The President and the General Manager's Report. Sa atong mga pinalanggang member consumer owners, ang tuig 2025 puno sa mahinungdanong mga nakabot sa atong operasyon, mga transisyon sa institusyon ug bag-ong mga pasalig diin kining tanan nakabase sa atong malungtarong misyon sa paghatag og luwas, kasaligan ug barato nga kuryente sa matag panimalay ug komunidad sa tibuok dapit nga sakop sa atong prangkisa. Uban ang garbo ug determinasyon, atong pamalandungan ang mga kalampusan ug hagit sa tuig 2025 pinaagi niining report sa kadumalahan sa Surseco 1. Leadership Transition. Niadtong November 8, 2025, natala ang makasaysayanong turnover sa Surseco 1 sa dihang gitapos ni Mr. Jocelyn M. Moralda ang iyang dungganong 13 ka tuig nga pagserbisyo isip General Manager sa kooperatiba. Si Engineer Rolando B. Perante mao ang opisyal nga nilingkod isip bag-ong General Manager. Kini nga kausaban nagsimbolo sa pagpadayon sa kalambuan o pagsiguro nga ang Surseco 1 magpabiling lig-on nga haligi sa atong komunidad. Financial Performance. Sa 2025, ang Surseco 1 nitala og net loss na 5.39 million pesos tungod sa mga puhunan sa pag-ayo sa distribution lines alang sa mas lig-on nga serbisyo. Bisan pa niini, nagpabili ng atong tinguha alang sa malungtarong operasyon. Sa 1.05 billion pesos na kinatibuk ang kita, 70% ang niadto sa mga power suppliers, samtang ang nahabilin gibahin alang sa internal operations nga 14%, buhis 13% o capital expenditures nga 3%. Kini nagpakita sa hagit sa pagbalanse sa bayranan sa kuryente batok sa kalambuan sa kooperatiba. Misaka og 8.64% ang energy sales o 91.29 million kilowatt-hours tungod sa mas taas nga konsumo sa mga balay ug negosyo bisan pa sa pag-ubos sa gamit sa mga industrial consumers. Nagpabiling lig-on ang collection efficiency sa 98.03%. Ang Bisliguan District ang nanguna at 99.61%, kisundan sa Hinatuan District na 99.57%, Tagbina at 99.14%, Lingig at 98.71%, Barubo at 96.37%, ug Bislig District 2 at 94.78%. Padayon ang pagpalapad sa atong collection agents aron masiguro ang kalig-on sa atong financial operations. Power Supply and Rates Management. Na-maintain sa Surseco 1 ang lig-on nga supply sa kuryente nga moabot og 15.39 megawatts pinaagi sa kontrata sa PISAM at 4 megawatts, ThermaSouth Incorporated at 3 megawatts, ug GN Power at 8.39 megawatts. Sa dihang misaka ang demand ngadto sa 16.49 megawatts ni atong December 2025, ang Wholesale Electricity Spot Market or WESM mao'y nagsilbi nga source aron mapun-an ang kakulangon sa supply ug malikayan ang mga power interruptions. Ang average rate sa 2025 niabot og 12.0156 pesos per kilowatt hour, mas ubos gamay kaysa 2024. Ilang kuban kini sa generation and transmission at 67%, distribution at 21%, o government charges at 12%. Mapasigarbuhon kami nga ang atong distribution charge wala mausab sukad pa ni atong 2010, usa ka pamatuod sa atong saad sa paghatag og serbisyo sa labing mubo nga presyo. Sa bahin sa renewable energy, natuman sa kooperatiba ang obligasyon niini at 11,644 renewable energy certificates pinaagi sa feed-in tariff allocations or feed-all, net metering ug market purchases. Padayon usab ang atong pagpangita og dugang green power pinaagi sa competitive selection process ug embedded generation aron suportahan ang nasudnong tinguha alang sa renewable energy pag-abot sa tuig 2040. Technical Operations and System Performance. Sa tuig 2025, ang Surseco 1 nagtutok sa grid modernization aron matubag ang nagkadakong panginahanglanon sa enerhiya sa prangkisa. Ang System Average Interruption Frequency Index or SAIFI miuswag ngadto sa 8.79 interruptions per consumer. Aduna usab pagsaka sa gidugayon sa pagkapalong sa kuryente or SAIDI na 994.73 minutes per consumer
nga nagpakita sa panginahanglan sa mas paspas nga pagbalik sa serbisyo sa suga. Nasuta nga 70.16% nga nagunang hinungdan sa pagpalong ang mga kahoy nga gitanom duol sa atong linya. Busa, ang kooperatiba nagpahigayon og intensive line clearing diin 186.06 kilometers of distribution lines ang nahinlo sa atong coverage area. Ang system demand misaka og 4.76% na niabot sa peak nga 18.04 MVA. Ang Tabon Substation nahimong sentro sa pag-uswag, diin natala ang 11.41% nga pagsaka sa demand ug 71% nga utilization, di mailhan sa dinaliang panginahanglan sa pagpalapad sa kapasidad niini. Samtang miuswag ang pagkaepesyente sa sistema nga makita sa 97.67% nga power factor ug 70.84% nga load factor. Ang system loss misaka ngadto sa 10.63%. Aron malihok kini pabalik, among gipakusgan ang mga technical nga interventions lakip na ang feeder reconductoring o pag-upgrade sa mga transformer uban ang agresibong kampanya batok sa pagpangawat sa kuryente pinaagi sa Operation Susi sa Metro. Ubos sa capex plan nga giaprubahan sa ERC, kita namuhunan og 19,324,423.69 pesos alang sa mga mahinungdanong capital improvements gikan sa preventive maintenance sa substation hangtod sa pagpalit og mga modernong kagamitan sa linya. Dugang paniana, padayon natong gisagop ang transisyon sa enerhiya pinaagi sa atong net metering program nga karon dunay 279 kilowatt power nga installed solar capacity. Kining tanan nga paningkamot nagpakita sa lig-on nga pasalig sa Surseco 1 sa maalamong pagdumala sa panalapi, teknikal nga kahanas o paghatag og kasaligan ug malungtarong kuryente alang sa atong mga member consumer owners. 2025 Electrification Milestones. Gipakusgan sa Surseco 1 ang iyang misyon alang sa hingpit nga elektrifikasyon niadtong 2025. Ang kooperatiba nidawat og 1,057 new members ug nakatukod og 1,172 new connections na nagdala sa atong kinatibuk-ang gidaghanon ngadto sa 82,392 members ug 67,040 nga active connections. Ang atong mga programa sa infrastruktura nakakabot og mga kritikal nga kalampusan karong tuiga pinaagi sa saktong paggamit sa gihatag nga government subsidies. Ubos sa electrification program, atong gigamit ang subsidy nga 49.8 million pesos aron makahatag og kahayag sa 23 ka mga sityos sa 5 ka lungsod. Kini nga inisyatiba nga nagsugod ang konstruksyon niadtong October, ilauman nga makahatag og kaayuhan sa 703 households diin gipaningkamutan nga mahuman niadtong April 2026. Dungan niini, nahuman usab nato ang 21.36 million pesos nga upgrade ubos sa Barangay Line Enhancement Program sa Barangay San Jose, Bislig City. Pinaagi sa pag-usab sa single-phase nga linya ngadto sa high-capacity 3-phase nga configuration, atong napalig-on pag-ayo ang reliability sa grid alang sa lokal nga komunidad. Isip pagsunod sa Department of Energy, ER number 1-94, mihatag kita og libre o komprehensibong suporta sa elektrifikasyon ngadto sa 31 ka mga kabus nga panimalay. Pinaagi niini, ang Surseco 1 nagpadayon sa paghimo sa mga mando sa gobyerno nga mahimong tinuod nga instrumento sa kaangayan o pag-uswag sa katilingban. Institutional and Governance Matters. Sa Surseco 1, ang kalampusan nakatukod sa pundasyon sa lig-on nga pagdumala ug aktibong partisipasyon sa mga member consumer owners. Niadtong 2025, gipakita sa Board of Directors kini nga pasalig pinaagi sa pagpasa sa 147 ka mga resolusyon nga alang sa kaayuhan sa mga MCOs, mga proyekto sa infrastruktura ug pagpalambo sa mga empleyado. Kini nagsiguro nga ang atong operasyon magpabiling nagsunod sa mga mando sa nasudnong gobyerno gikan sa NEA, DOE ug ERC. Ang atong demokratikong proseso nagpabiling lig-on ug transparent. Samtang ang distrito sa Bislig 2 malampusong ni-re-elect kang Engineer Domenador P. Abe isip representative sa Junta Direktiba, ang distrito sa Hinatuan nakasinati og failures of election tungod sa mga eligibility standards sa RA 10531.
Aron mapadayon ang pagpanilipod sa interes sa hinatuan, gipili sa board si Engineer Abe isip caretaker board of director aron masiguro nga ang matag distrito dunay gihapoy eksperto nga tingog diha sa pagdumala sa kooperatiba. Ang transparency niabot sa kinatas-ang punto atol sa 46th Annual General Membership Assembly or AGMA nga gitambungan sa 6,256 attendees pinaagi sa physical o digital nga mga plataporma. Kini nga pakiglambigit mao ang nagunang rason sa atong pinakadakong kalampusan karong tuiga. Ang pagkuha na usab og hingpit nga score ng 100% ug ang AAA or Green EC nga rating gikan sa National Electrification Administration. Kini nga prestihiyosong klasifikasyon isip usa ka premier nga extra large electric cooperative nagpakita sa kusog sa teknikal ug kalig-on sa panalapi na atong gisaad sa atong mga miyembro. Member Consumer Engagement and Advocacy. Sa Surseco 1, nagtuo kami nga ang mga miyembro nga adunay saktong kasayuran ug gahom mao ang pundasyon sa usa ka lig-on nga kooperatiba. Ang atong mga paningkamot sa pagpanalipod niabot hangtod sa nasudnong ang-ang pinaagi sa atong strategic partnership sa APEC Party List ug PhilReca. Duyog kanila, atong gipakigbisugan ang mga katungod sa atong mga MCOs pinaagi sa pagluso og mga balaod nga makapagaan sa mga bugat nga regulasyon ug pagsiguro sa mga makiangayong mekanismo nga manalipod sa malungtarong kaugmaon sa kooperatiba ug sa inyong mga katungod isip konsumidor. Sa lokal nga bahin, giprofessional namo ang paghatag og serbisyo pinaagi sa pagpalig-on sa Building Wiring Electricians Program. Sa pagkakaron, doon na kitay 202 accredited building wiring electricians nga nagserbisyo sa atong prangkisa. Ang pagpatuman sa Revised Policy No. 1 Series of 2010 nagsiguro nga kamo mapanalipdan pinaagi sa uniform service rates o istrikto nga technical standards. Nagpabili ng transparency nga sentro sa atong operasyon. Sa tuig 2025, ipakusgan nato ang atong mga barangay, information, education, and communication drives. Diin atong gidala ang impormasyon direkta sa inyong mga komunidad aron matubag ang mga kabalaka bahin sa billing ug mga pagpapalong sa kuryente. Isip dugang sa ang Surseco 1 karon radio programs, atong gidugang ang usa ka bagong podcast nga Light Talks sa YouTube. Kini nga mga plataporma naghatag og real-time nga mga updates bahin sa presyo sa kuryente ug mga proyekto sa elektrifikasyon, pagsiguro nga bisan asa man kamo, magpabilin kamong konektado ug nasayod isip kauban sa atong misyon sa paghatag og kahayag sa Surigao del Sur. Corporate Social Responsibility. Ipalig-on sa Surseco 1 ang iyang papel isip kauban sa komunidad pinaagi sa serye sa mga Corporate Social Responsibility Initiatives ni atong 2025. Lakip na ang usa ka hospital outreach nga nialagad sa 66 ka mga pasyente sa Bislig District Hospital. Pagbisita sa prisuhan diin nag-apod-apod og grocery packs sa 221 ka mga persons deprived of liberty sa Bislig City Jail o pag-apil sa Camp Paraiso nga naghatag og kalipay sa 50 ka mga bata nga adunay espesyal nga panginahanglan. Sa pakig-alayon sa Aboitiz Power Corporation o sa Aboitiz Foundation, ang Light a Home Project nakapasiga sa 42 ka mga panimalay, pinaagi sa paghatag og libreng house wiring, kilowatt-hour meters ug service connections ngadto sa mga pamilya nga dugay nang nangandoy og suga tungod sa kalisod sa kinabuhi. Intercooperative Solidarity. Ang Surseco 1 nipakatap og mga personahe sa Task Force Metro Zamboanga niadtong August to October 2025 aron tabangan ang ZAMCELCO sa pag-ila sa mga illegal nga mga koneksyon, pag-ilis sa mga depektoso nga kwentador o pag-update sa mga records sa mga konsumidor. Kita usab nagpadala og restoration team ngadto sa mga dapit nga naigo sa Bagyong Tino o Uwan niadtong November 11 to December 12, 2025, diin ilang nahuman ang rehabilitasyon ug pagreroute sa backbone line sa Catanduanes, usa ka pagmatuod sa pasalig sa Surseco 1 sa panaghiusa sa mga kooperatiba pinaagi sa Task Force Kapatid. Awards and Recognitions. Gitapos sa Surseco 1 ang tuig pinaagi sa usa ka dako nga kalampusan sa pagdawat sa 11 ka dagkong pasidungog sa prestihiyosong 2025 NEA Lumens Awards ug sa PhilReca Awards from the Wires. Apil niini ang major NEA Awards nga Consistent Green EC Award, Outstanding EC Award, Top Performing EC Award, Single Digit Feeder Loss Award,
SINAG Award for Free Household Energization ug ang Best Region Award isip miyembro sa Association of Caraga Electric Cooperatives Incorporated or ASEC. Kini nga mga rekognisyon nagpamatuod sa makanunayon nga pagtinguha sa kooperatiba sa kaayo diha sa operasyon, teknikal ug paghatag og serbisyo sa katawhan. Moving forward. Ang tuig 2025 nagpamatuod pag-usab sa atong misyon nga luyo sa matag panimalay nga napasugan, sa matag komunidad nga nakonektar o sa matag kalampusan nga nakabot, anaa ang mga tao, ang atong mga empleyado, ang atong board of directors, ang atong mga opisyal ug labaw sa tanan ang atong mga member consumer owners kinsa maoy naghimo niining tanan nga posible. Samtang gisugdan nato ang tuig 2026 uban ng bag-ong kadumalahan ug tin-aw nga katuyuan, ang Surseco 1 nagpabilin nga maudungon sa mga prinsipyo nga nagabay niini sulod sa kapin-5 katikada nga pagserbisyo: excellence, integrity, solidarity, ug commitment to service. Sa ngalan sa Board of Directors ug sa tibuok pamilya sa Surseco 1, daghang salamat sa inyong makanunayong suporta. Mabuhay ang Surseco 1. Surseco